بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iman tukman na penutul tano nagiang kaiya taubatu ibnu Malikin min muluki Bani Israel. Ay malagna agi akong sukya taubat agiang kuto awata adato o isa kong mga dato si iku Bani Israel. Malan nagiang kaiya penutul tano na wata ini o isa ko paman na mga alaadato asumyagad si kumyanga una masa si ku Bani Israel. Na ayam yan utulsi na siya niya Bakr bin Abdullah al-Muzani. Na gitu ba, na ino di tanop kebat ya so Arabic yan, ka paman na andi tanto mala oras sa pagkakuan yan. Na giyang kaiya paman na tutulan sa giyang kaiya wata, giyang kaiya dato, paman na mitubat si Allah subhanahu wa ta'ala, apian utuli akin ya Bakr bin Abdullah al-Muzani radiyallahu ta'ala anhu. Na aya miyaswa ini na naadeng ko na sa katawa dato si iku Bani Israel. Yang kutawa dato na bigan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamana malayata idad. Katawan tano si iku miyangaw una pamana masa na tantud na mga atas si kapagidad ay pumagay Allah subhanahu wa ta'ala si iku ay malagna mga tao sa giyang kutawa ito ninibanan na miya nga una masa. Nagyang kaiya dato na bigan wallah subhanahu wa ta'ala santo na iniban na malayata kuwan idad na gubigan pa na wallah subhanahu wa ta'ala sa pamana malatamok na gubigan pa na wallah subhanahu wa ta'ala sa madakalamuriyataw. Why? Ugid nagyang kaiya pa man na dato na aya miya belo ya adat o mga wataian na uman siran din pa man na mitulo da idediran giyang kuta mga wata giyang kuto dato na uman din mitulo da idediran na ayap suaniran na iptu giran na ginaweran sa giyang kuto kalasan. Why? Ay malagna di kaya pakalaw ided agiyang kuta mga wataian na napumbaling sa kalasan na road na yung malag na di puta patay. Ay malag na, sabab sa giyang ko tawa, ayawara numano siya na hindi kaya pakalaw idediyan, na miya tang sa ginawa niya na miya pasad so kwan, palayagan sang kaya dunia. Pamana, anton apan na pamay, nanayaw na ka. Nag-YouTube, ayap suwa na giyang ko tawa mga watayan, na hindi kaya pakala idediran na pumbaling siran sa kalasan, na roos siran na malag na di imagintaw taman sa putapate siran sa kalasan. Adi digiyang kaya dato na si ko kaya pamana kapkaletad na kapupakatasad na umurian na so arya watayan na tiginagiyang kaya arya watakan na amay kaya panasuan yan nagiyang kaya mga kakanian andi kaya pamana kaya pakalay di na miyaling sa kalasan na duwa niya nagiyang kaya pagtaw ka kaganatan na kan sila na dabakiran to iniban na makapendeto dabakiran na malag na makapetenutanor nagyang kaya dato na SU ayan kung kinimbawatan yan sa giyang kutuwa arya wata yan na inimbitira yan sa mga pagtaw niyan tinahay mga urubarangakan pamakasi ko kapusa raw ng mga darangan buwan hay mga urubarangakan na ikawanakan uba ako mada sa dunia adid na miyalang pamalag na saksi surakan wata akan nakagya ka manuto na makapendetor ka no kagigyan kaya susuan ng mga wata akan na andi kaya pakala idid yan na miyaling sa kalasan na roon yan na malag na di pinayawaso kapatay na iti na mapipigirak nagyang kaiya arya wata akan na siya pa niyo kuan niyo
kaan pa man na an mada sa giyang kaya environment ay malag na an mabulag sa giyang kaya layaman na ada tagiyang kaya pamilya mi uman ni makatuan na maling sa kalasan na runian ni pinayawaso kapatay kakalukaluat tigin man na inamawiyag na nakagadatan na sa kanun na ad na makapendator kanu ad na dir kanu di makatinutanor. Naso kaya tiruaw nagyang kutuwa dato sa giyang kutuwa mga urubarang yan, mga tantara yan, mga pagtaon yan na tira na uway dato sa din sa suguan ka na ipunggulala nami. Uway, kakagiya pa man na may ilayamir kaso gagawang kar kami, gusto ay malag na nasiyap kar kami, na naaya mang buhay bala sa Amerika na naso kapaparati amisiko Antonio Niban na nakuan lalag ka na natigiyan na kates wikidian niyo sang kaya area wataakan mulay niyo sa paman na mapiadar pa na taguin niyo sa langwa na katembangan paman na ketembangon kaan yan kalipat yagi ang kaya paman na environment miya pamilya ay malag na pakalaan niyo sa ay malag na sa lakod no pa maakuan sa lakod no pa environment pamana ipaguyag yuron kaani ang kalipat yagi ang kaiya pamana kialaman na miya ada ta pamilya na napera tiya yagi ang kutuwa mga urubarang agi ang kutuwa dato sa agi ang kutuwa malag na lalagyan na inisibayran sa darpa agi ang kutuwa wataya na ari na piya pianiran taro sa malag na langwan na ketembangan nun kaparo pa man na dinyan din na pagpikiri tunay ni ba na mbeling sa giyang kuto mga loksyan na tiago iran sa giyang kuto tunay ni ba na sisibayan ni ranon adar pa okay. Na paganta sututul giyang kuto pa man na wata na miyakalad taman sa emalag na mimbeluid na tunay ni ba na dato okay. Nasukya pa kalaian kaya beluid na dato na tigyan ko mga ndetoan yan kabayak nagyatigyan na kuan makandidala kaw ako sa giyang kayenged kati pa man na ndetoan ko na diyak na to ni ba na kapandidala kaw na giyang kayenged tino na nasukya nagaw nagyang ko to madaklataw nasum yung sirang pamagmamaian tira na to na mapipikir kaswata ka na maliyo kaya malag na pagilay niyan ko nagyang kaya pa man na malilipat sa giyang kaya nagyang ko tama yan natin na uba kanu kuan uba kanu yug sa ba makaliw okay pangilay kanu dun sa kita di pa si makaliw kasamanan na dapen na paman nakasambi ipiya so environment minta paman na miyay niya sa sulda walay paman sa sulda palasyo na panabdar ini pamana matembang yo sa langon na pamana mga dapat sa akala ketembangon na tembangan neuron asar po kanton ini ba na di pa si makaliw sa giyang kanana pakikakad na neuron kakalukaluna na anton ini ba na kasambiyan din sa taruto pagiyang kuto environment kaya leman yan na kada to ang kanu sa kana balagi duay malag na paparangayan o mga padamya nga una mga watakan abon pembaling sa kalasan na napugawaan nila na dalmengin na rud ni patay. So kita malag na miyaswa pengilen niran saukit lang na ketembangan sa giyang kutuwa dato wata giyang kutuwa dato na tiago iran sa giyang kutuwa malag na rapirmar mo anadar pa iyan taman sa malag na malo niyang kialipatan na giyang kutuwa kapakasisingan niyan sa maliyo kaya malag na malo iyan palayas na dalmengin na oreno to mga bangsami na sip man ko dakalan gayo masa na tigman nagyang kutawata da to kung mga urubarang yan na pakaliwa ko niyo waki kapaman na bakon yun piyar ko sagyang kaya pala siyo ay numbalan niyo na dita ng katawan ni masusuwa dal maingad ay tinakabayakan na makaliwa ko sagyang kaya malag na pala siyo tiaguan niyo rakan way nga langon na ketumbangan rakan na sisi na daalawan yan ay pagkapia ginawa ko paman na kalalakawan ako nagyang kayas kita no magingad way na so kaya nagayran ro na
Peter irang masagiang ko to ama yan. Tira na dato suwata akan na kabedlum yung. Okay. Ay malag nakatayap man na piyangan ini na makaliw sa dalmaing. At tigagyan ko to dato kapdipdigan uban ni pasipakaliwa. Kataya so mga bulawan, kataya so pitibarangan ng mga muntian na panaguan yung sagiang kanan na palasyon yan. Okay. Kanon katumbang sa din sa pamana langwad naukit. Nalagi dutok man namiyang gulawla. Okay. Taman sa siku kapakagaan ako tutul na dairan din mar nagyang kuto awat agyang kuto adato na miyagaganian makonvinsya nagyang kuto ang mga ndatuan yan sa miliwiran sa gyang kuto adarpa akatataguan nun. Okay. Nakagya ko makaliw pendala kawaniran na dalmayngad na miyabalagyan na sa katawa mama pa man na tantud na makambubuko tantud no pa makaawid akalian. So kelew nagyang ko tawat adato natigyan ko mga tantara iyan na tarkeno. Tumaragtan no kapag isi anak nagyang kanan na mama. Na natialwa nira nagyang ko to mama at tantud na makaawid akalian na tigagyang ko tawat adato hey anto na arimim bubuko ka. Okay. Bagyang kaya mimbubuko ka na si Arkabuay. Antawa akabalang wataw sang kaya dunian na pupukagdam sa kambuko o di narata ginawa. Na ako na minisimbagagyang ko to mama. Natiyan na hey wataw da to. Nagyang kaya awid akal sang kaya dunian na pemilian yan. Madato sadidato kawasa di kawasa mapiataw sa di mapiataw malataw sa maitawata. Babay mama. Napupakagdam sa rata ginawa, pupakagdam sa tunay ni ba na buko. Okay. Nasukyan ko nagyang kutuwa ta dito. Na kaya dingilan niyang konso ay malag na mga tantara yan. Tigyan na upamarin apyasak na dito. Alangon taman na sisirakan suka dito, sisirakan su tamok, sisirakan su amalag na kataida mama. Na pa man nagpakagdam ako pan sa rata ginawa lagi dagyang kay magagdam ya kini. Naya ko na minisimbag mga urubarang yan, mga ndatuan yan, alumilipot na tira na uwayak idato. Dead na po kalibre sang kaya pa man awid akal sang kaya dunia. Nasukyan na ganyan ro. Natinabaling na ko niyo. Baling na ko niyo sa palasyo. Ang may kabagi masusuat. Na inibalingiran sa palasyo na tantud na miya kawida akalian. Sabab sang utakyan na ganyan, no, sa gib, sa giyang kaya kibabatok sa dunia, na ada pulaw yan sang kaya awida akal. Okay? Na miya kawida akalian na piyak ito kawanirang kiyama yan. Tira na hida, to so atakan na sabab ukialiw niyan sa dalmayngad, na miya kabalak kami sa mama at tantud na makapapautos sa rata ginawa. Na inisian yan na aya minisimbog nagyang kutuwa mama na did na kiatawa bapakalibre sang kaya rata ginawa sang kaya niya. Na iman tuwa tira na suwata akan na kautos nagyang kutuwa darpa iyan at tantud na makambubuko. Nakira rangitan nagyang kutuwa dato. Inuwakan man na rin tigyang pitero adiniyo po kaliwa. Kakatan so emalag na pananggila na kan alagidanan. Na nakagiginan ni miyang gulawla na kapdip di kano na pangilay kano din sa ukit amalag na kabulong isang kananarata ginawa niyan. Okay. Saan sa ukit akapikiryo perak tamok babay langon na nabugan niyo ron kaan makabulong yung kanana rata ginawa niyan. Paganta sututun mga bangsami ang mga alay panaguntaman si kuwagama Islam sa giyang kutuwa dakalang gayong masa na malumiat mga giyang kutawa ta dato. Na miya ka pamikir man tigyan na hey mga tantar akan kabay ako man lumyo ka malwak man pendala kawan nagyang kaingat. Sa dairan din maran na namiya pa kaliwiran sa giyang kutawa tataguan ni ranon na kagiyak wa malag na makaliw giyang kutawa dato na miya balakiran nagyang kuto anton ni ba na sa kataw man na mama miya lokos nasukya sa gadin yan nun natiyan na tarken no kapag isi anak na loksanan na inisiyan niya tinabapa anton nagyang kaya lokos ka
Baad no pa tawas sila buno kalokos. Ay malag na nagkapakaya di tamalokos. Na ako na minismbago nagyang ko to alokos na tiga na hayda to. Gupuong kabagi wala sa malaya ta idid na did na kita baka di malokos. Did na basi ipakapalago sa giyang kaya kalokos. Why? Nasukyan garok managyang ko tawata dato na miya kawid manakalian. Tiga na o pa man apyasakan dato ako langon taman nasisirakan na nagaloks ako pan. Tigagiyang ko to alok sa uway. Amay ka baka pagidid ka sa mala na did no kita baka di maloks. Nagyang ka na ng mga buntal ka amya makatila-tila. Na pangakakaruanan. Uway. Giyang ka na matang ka amya kapiya-piya ka pakailayan yan. Na pakalubayanan. Giyang ka na pamamakinagan na ka amya kapiya-piya ka pakanag ka naghidang ka sa kanag. Langon tama na tigagiyang ko to alokos. Sang kaya pa man nakangudang ka na palayad na nan kuda si Koreano kalokos ka lagidakan. Na nasukyan nagarawag yung kutuwa watag yung kutuwa dato na niya ratap man na ginawa niyan. Tina give sari amalag na kauyag sang kaya dunia pa man na daapalaguyan ko kalokos. Na lagi dutok man namiyang gulaw-la tigyang ko mga tantara yan na ay peto na ko niya wakis agyang kutuwa darpakan ka miya kaawida akalakan. Na inipetiram masagyang kutuwa darpa yan na tantod na miya kambukos ang kutakyan na ganyan sa did na palaguyan ko kalokos. Na miya kawidip man akalo mga tantara yan at tira nagupong man ay katukawi yan yan nakapungutan tanong. Okay. Na aya siya wairan na tira na nakiditanod panutulong kaya mayan kailan tanod nantong ay kaswa. Na dap man mati mga bangsami mga pipi at tawag po mamakin to na tigip managyang kutawata ada to pakaliwa ko niyubo kakibay anakan din na nidala kaway nga day na iniliwiran man na nagyang kuto kapulala kawiran sa dalmay na miya balakira na titibal amiyatay. So kaya bala kairan sa giyang kuto titibal na miyatay na nanta tigagiyang kuto wata dato tarkeno ka isientan wagyang kaya madaklata wanta wagyang kaya titibal niran na tumirag siran na inisiin na nagyang kutuwa maawid sa bangkay. Tiyan na ay anto nagyang kaya awid niyo. Tira na padakis sa pamilya mi wapat na ato na iniba ipalabang ami. Nasukyan na gano'n na miya kawid akal yan. Tinapaman na sakan na deto alango na puwersa kan lango na tamok akan napamanabak ko sampa kasagad sa nga na nakapatay natik ko nagyang ko to mga tawa tumitibal sa giyang ko to miyataya dawari anda man na eding kakapakaukit sa kapatay ka ba na po kapalago sa giyang kaya kapatay natigi na milabangagiyang ka na mama nanto na ikaswa natira na kauman yan sumungkar sa giyang ko to ako ba niyan na umapya yamal na mapya na naumarata yamal na katamian ro so siksa orian yan natigiran man na na napaguyag na wallah sa alungan na mauri ame kubanggit na dunia na naibalasun so balaswa malian umarata na ipangaras so mga malaikat azab na umapya na pender ano mga malaikat ko surga nasukyan na ganyan nun natantod na miya kawida kalyan tigin na o pamabas na ditanos idin di ipipiya sang kaya dunia na aya bisa iya ending o din aya kapusan nagyang kaya ditano di kang gaya gumaya sang kaya dunia nagyang kaya lagi dagyang kaya mama ipalabang tano sa giyang kananalopa na urian yan na uditano mapiyamal na siksaan tano wallah na uditan umapyatan no yamal na emalag nagaparulitan nagyang kutabala sa Allah subhanahu wa ta'ala na sudnsuk kaya emalag na kaya naganyan roon na milalamakad na bugunian atar sa miyatiran tayo nahikad ng kuna pinalamatan na kaska kapya kito kawan nakarakan sa mga siyay adiyakang katawan diyakang katawan no ba emalag na did na pakaligtas si iko emalag na awidakal sang kaya dunia dia kan katawan no ba ay manalalag na dapalaguyang ko kalokos. Dia kan katawan no ba dapalaguyang ko kapate. Kakagiri si idong piyagintaw sa giyang ko tuwakuan. Anto na iniban na palasyon niya na pirmarmaan na langwan na kang gaya gumaya ng dudu. Na nasukya pa kapamimikiran yan na tinahikad ng ko na ipuniman to na mitubat akur ka din.
mimbalingan na kurkadan sa ayamalag na so lamba kauyag-uyaga kan na palayakan din ipinunuatang kukad na nakan Arabul Alamin. Misaba pro na gitun ni mimbaloya katudan at tamang ko mga tantara yan na kaya liwanagan silang sagyang kuto alalagagyang kuto adato sa tinahay mga urubarangakan na mata-mata na dita no makiakalsang kaya dunia kakatayasak na paman na dayaan na kan sudayaan na sukile ako sa giyang kaya talusos na mga tao. Makaawid akalian. Ayam alag na miyalokos. Agugiyang kaya miyatay. Na miyatang sa ginawa ko amay kasutaw na din yan sabot na nagyang kaya kaya pakalayagaw ng Allah sang kaya dunia na tawd na kagya kamanuto na miyalapis. Na tubat tanulangon, malingan tanusik Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsami, giyanan imakam patatutulan sa agiyang kutwa wata agiyang kutwa dato aayam alag na ayad na ini pagintayo na pamilya na palayad kang gaya gumaya na sabab sa agiyang kuto katuro o wallah sa agiyang kutwa wata agiyang kutwa dato na sa kanya ni bilo yung Allah subhanahu wa ta'ala piniliian sa agiyang kutwa pamilya kasabapan sa kakaturo ira na pamilya ayam ala na silan na kagya kamanuto na magingat uryanan na naaya aluin tanop man na anto ni kakuwatan waguna sa giyang kaya pamana pianutul tanop paganeron nagyang kutuwat tigina idha arada Allahu khairan li basharin fala radda lah amayan tigu mga ulama kabaya o Allah si kutaw sumapya na mata na din na buong pakaran ay malang nagyang kutuwat nagyang kutuwa dato na piya nagunta man na din nagyang kutuwa mga urubarang yan akasalatan niran sa giyang kuto anto ni ba na palasyon yan kapara din yan din ma-realize sa giyang kuto pa man na kapupugintaw panagbanyan matun so ayam alag na benar ugi na sabab sa giyang kuto kabayaw na Allah subhanahu wa ta'ala akaturo na sudun so Allah mita takdir sa giyang kuto pinggulaulan yan taman sa ayam alag na mele na nagiyang kuto anto ni ba na turuan. Ikaduna tigina al-malahi wal-mafasid tushghilul qulub an ta'atillah. Ikadu kakwatan sa naguna mga bangsa ko ang mga pipi at tao pumamakin gimanto na giyang kaya mga katumbangan sang kaya dunia agu giyang kaya malag na mga kabimbanan sang kaya dunia na matamataan pagkasabab pananan sa kapagkalipat yu taw si ko tadmiyang ko Allah subhanahu wa ta'ala pagkasabab pananan sa giyang kutuwa kapag ikamatutaw na din yan dimindaray nun so simban yang ko Allah subhanahu wa ta'ala ilayang kan alangwa na tao mapasangi amalag nakapanumbatembang mapasangi kamuntay sa sini mapasangi amalag na nakapamanong sa giyang kaya mga park sobra-sobra agiyang kuta pugusar nira no na oras na inao na pumangibagat kiran dagyang kuto mga wakatuiran sa din na bayaran nun ay malag na awid akal lagi dagyang kuto wata adato sabab sa giyang kuta kaya penuh-penuh ay ran sa giyang kuta ay malag na darpa yan apiti barangan anto na iniba na nakatembangan na din yan narikaylay wanto na ititu kapag hintaw sa dalmay ngad na ayamalan anto na ititu bunta lagi ang kaya kibabutog tano sa giyang kaya dunia na sagyang kota kiya paka liunian ami awat sagyang kota malag na ketumbangan nun na namilayan yan na mataambes sa amay kadimakain ng kasutaw na kelalong agyang kaya dunia na ginan ilayan yun alang wataw apaka daray nun yan susimban yang ko Allah subhanahu wa ta'ala kapag kwa kapapasyo hindi ipapasyo sa mga parkaya mga mulaya mga sinyaya na di palpas na wakto sabab sa giyang kuta ay malag na padanan sa mga pangunsi o syaitan akaplalungan niyang kutaw kaan pagkaw saro taw so ididiyan sa giyang kuta ay malag na abalin yan taman sa kalipatan niya so tadmiyang ko Allah subhanahu wa ta'ala wal'iyadu billah ikatalo lagiyang kutatin al-mujtama'ul fasid yusahimu fi tansyiati jilin fasid wal mujtama'ul khair yunshi ajyalan khairah so kung so environment so ay malag na betado ka pagingat mabibinasa na aya pakembalan yan mambu ang mga tao na binasa
Gupuon mabinasa so environment na ayamang buap kembalan niya na pagtao na binasa. Nasupman so environment so kapagingad na igir ang mapya na ayamang buap kembalan niya na pagtao na mapya. Ay malag na gupon suingad na malawang so agama na ayam mga tauro na mga bara agama. Gupon na yung makadakal ko ingad, ayam makabugar ko ingad na so ipupakala aparat niya. Nagyang ko to, mga tao sa giyang ko to, ingad na, pakalasiran mo, pakalakiran so agama, nagupakalakiran so emalag na paratya. Gupong man, ayam ipano sa giyang ko to, ingad, nakambara dosa, nagulangwan, nagalap ka pa kay kamat, si ko tao, kusimba niyang ko Allah, na ayam ang buwa pagtaw sa giyang ko to, ingad na, balilipatan, madaray nun, si kusimba niyang ko Allah, subhanahu wa ta'ala. Ikapat, nagyang ko tatina ru'yatul amwati talinul qulubul qasiyah. So at tigin man na iso ay malag na kapakilaya no. O di ina na di tano di ka pamimikiran na si iku pamamatayar kita no. Na mapupakalamak yan nagyang ko tuwa puso at titugas. Ay malang nagupon sa ka. Na lalayo na kapipikir nagyang ko tuwa kapatay. Pagilay na kagyang ko tang mga tawa pumatay. Igir apriguon. Uway sumiyak kalala ang mama. Na napriguon, na did makapetiro. Api abin di panuwali sa igatangilan yan, na did na ba niyan mapetiro. Na isa ko sa dunin na, tawaling akong sa igso mayora, tawaling akong sa igso gobernadora. Benda pa man na malarido. Na ani ka pa tayo mala mama, mapikala kay kadato, saka pa sa presidente, saka pa sa governor, saka pa sa mayor. Ani ni ka pa tayo nga nakiyadangad sa bali. Oy. Na, sulala yun, kapipikir ako kapatayan na gusto ka. Pagilitan si kumya mater kita no, na mapupakalmak yan nagyang ko to puso. Oy. Naguayam alag na pagkabaluin niyan sutaw, adi makapanaguntaman sa giyang ko to kapupakatiyulinan niyan, si iku betad yan ang mabibinasa. Ayam mo ripuri kakwatan no si aguna, mga bangsa ko, ang mga alay parateya, nagyang ko tatina kafa bil mauti wa'idha. Kesanaan din nagupakatyo ko perkitano din makanggir kitano at tuma so kapatay amay kalalayon tano pipikyan mga bangsa ko manguripan wallah panintak wallah na miyakwatan waguna sa giyang kai agya panutulatan sa giyang kai wata adato amitubat si ko Allah subhanahu wa ta'ala si ko masaw bani Israel sa setan butog sa diyang ka balasang kanu wallah sa mapya siya pang kanunian si ko mga darpayo. So lawan no pa nga sa sakit terkita no usandra kano mga bangsa min na pamakabagareng kano wallah subhanahu wa ta'ala. So mga padagang kita no na pamakalaban sila no wallah kan sila makabagay sa zakat naguan niran masuporta sa agama. So ay maalag na langwan o ay maalag na mga bangsa tano na ayad na tatapan ra kano wallah na suka pipiya ginawa nagusuli mo iyan. Salam na kan sa kano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.